sa lokal nga panggamhanan sa dakbayan sa Tagum uban sa koordinasyon sa CDRRMO sa mga QRT, Barangay DRRMC ug RADNA team ang situational report 3 kabahin sa epekto sa duha ka kusog nga linog ug mga aftershock nga nasinati sa syudad sukad Biyernes October 10, 2025. Mukabat sa 57 ka mga individual ang narespondihan gikan sa 51 nga ihap kung asa nakasinati kini ug minor injuries, panic attack ug pagkalipong. Samtang misa ka usab ang ihap sa mga panimalay nga nadaot tungod sa pagtay og sayuta. Anaa sa 89 ka panimalay gikan sa ihap nga 40 ang naapektuhan kung asa 69 niini ang partially damaged ug 20 ang totally damaged. Karong adlong Domingo, padayon gihapon ang papahigayon sa assessment sa mga infrastruktura. Apil na ang validation sa naunang report sa atong lumilihok sa barangay ug sa syudad. Nagpahinumdom ang lokal nga panggamhanan sa Tagum sa tanan nga magpabilin nga alerto ug magmatngon sa posible pang aftershock o pagtayog. Katropa, gusto ba kang himsog permi, magsanton vitamin C. Alang sa nakikiusang Pilipino sa Pilipinas, Kinit J. Tagupa, XFM News.